PMU, programang maghatag gahom sa katawan aron makalambigit sa mga proyekto o programa nga ipatuman sa kabanang lokal sa lalawigan. Pamilyang misa-mison unahon, programang maghatod sa mga kasayurang serbisyo nga gihimo sa Kapitolyo Provincial sa pagpanguna ni Governor Peter Senior Pedro Onabia dinhi sa lalawigan. O karon, aniya ang iyang tigbagat sa kahanginan. Binaw karong adlaw nga Miyerkules, pizza oro kaduhang adlaw sa bulan sa Agosto tuig 2023. Baygala kumusag welcome sa atong programang Pamilya nga misa-misno na unahon. Mga busing, welcome sa atong tulumanon nga maghiskot sa nagkadiya nga mga programa, proyekto nga gipatuman sa atong lalawigan sa Misamis Oriental. Magkaigsunan sa talan natong nga mga suking tigpaminaw karong buntaga ang atong papinunan kayo bulan sa Agosto. Ang sunod nga bulan ini mao nang gihulatan sa tanan, makabuhi na siguro si Jose Marichan. Kay kanunay mo lang gigapos. Apo kanunay Manila ning gibinuangan na nindot man ni si Jose Marichan magkaigsunan. Usay ini pagkanta maingon na kuan nila mayon ay wa pa di ay. Agosto pa. Usay ang ilang memes siya magkaigsunan ilang kapusol gibutas bangko. Sige, wala kaigsunan. Sa pagkatinuod lang, kita sa Pilipinas mo'y pinakataas. Kay 100 days counting kita. 100 days before Christmas ato nang i-counting magkaigsunan dinhi sa Pilipinas. Munang ganahan kayo ang atong mga foreigner or mga langyaw dinhi sa ato sa kita mga Pinoy gumikan kay daghan kay nga atong mga kaluan. Bulan sa Agosto nga karong bulan na magkaysa ikaduhang adlaw karon sa bulan sa Agosto. Unsa may naani sa bulan sa Agosto? Ang bulan sa Agosto, siyempre di ta malimot ang kapistahan ni Senyor San Agustin nga dinhi sa Dakbayan sa Cagayan de Oro. Biba Senyor San Agustin magkaigsunan. Ubay-ubay kani mga kalihukan gani man kagabi na nagpakapakal na dunggan nato nga subay nagabuto-buto karon sa to nga palibot sa liyong nga dapit. Ato nga dunay launching kini prior kini sa or related kini sa kasulugan sa kapistahan ni Senyor San Agustin. Gawas diri sa Dakbayan sa Cagayan de Oro ang Valencia City, Bukidnon. Magsaulog sab sa ilang kapistahan susama gyapon patron Senyor San Agustin. O dunay daghan nga magkaliukan magkaigsulan no gani man diri sa ato sa Upol anto na sa mo pang kon diri sa istorya duha ka bulan tungod kay hangtod sa simana kini or 2 weeks man ni engineer ba mo sayop 2 weeks kini nga sa ulugon sab ang lungsod sa Upol. I-advance ko lang pahibalo dia kaninyo no ang pool sa ilang Kabaya Festival. Magkaigsoon kayo na kong kabaga. No? Kabaya Festival. Ato na ipangutanan ngadto sa kininiyang nganong kabaya ang tawag ani. Mamalihog dito sa itong sa newsroom. Interview din nato si Kon i-advance ato ni Kon ngadto kang pwede kang mamshay or kang siguro sa itong ayos dia kang ngadto kang Paraguya. Atong information officer sa Opol ay gusto ito masayran. Nganong itawag ni Kabaya Festival? Nganong ingalan niya? Kung sa uban, kung dito sa lalawigan sa Misamis Oriental, ang ato is sa Sentero Probinsya, Cuyamis. Ang Cuyamis Festival is mo kini ang variety sa lubi. Ang uban nga lungsod, Ginataan Festival dito sa may lungsod sa Medina. Unsa pa nga festival? Diya sa may Lagindingan, Tabako Festival. Ay, ikon man unsa gay linya-linya kung unsa nga mga batang sa produkto nga naa kanila dia unsa pa ilain dia. So inana Tabako Festival, Ginataan Festival dia Kabaya unsa kuan Kantago dito sa lugar ni Engineer Kiking Sinog, Kantago Festival. Ang Kantago ba Sir Kicks, so ning Kantago kay naman po Lambago Festival. Ang Lambago lahi ni sa Kicks, matang kana siya sa kahoy, Lambago. Ang Kantago Festival niya sa Taguluan, butlaw siya unsa ning Kantago. Kay dito sa Libertad to gani, bago mo sa ito na hinabi dito ang ilang IOs ito, Information Officer sa Libertad, katong ilang festival dito ngalan to sa isda, di ba Engineer? Nalintag ko to sa itong ngalan sa isda nga kuan. So inana, magkagsunan no? Gusto na ito nga kuan, dili to bangsi, kana alay ito andag ko nga bangsi ang tawag na bangsi. Okay dako man
ang gamay engineer Pangsi. Gamay. Okay, now, ito, kuan na to, tawag nila, okay, nahiskot na mga festival, magkaiso, advance ito na pag, hiskot lang, tungod kay nag-hiskot naman ko, barungoy, salamat kayo, sa itong, mga kauban na rin magkaigsunan, Engineer Kiki, Engineer Glenn, no? Barungoy Festival sa Libertad, muna ang, ilang kasaulugan nito. O niya dayon ang nalimtan ko man to sa lubihid dun sa to ilang kasaulugan dito. Ang kuan, murwa man to kanunay ra man dia sa ilang posting sa FB nga aluring alubihid. So lang kuan. Sige, ana lang basta kay alubihid magkaigsunan. Muna ang sa to nga pag February kanyo bulan na sa Agosto sulod Bermans na magkaigsunan ang atong mga tingpaya mga bossing. Sa ngalan sa itong mga kaubanan sa itong kauban na diri sa Provincial Information Office, kinyo sa nginan Roy Waga makiguban kaniyo. Hangtod na sa alas 11 ang takna sa sayong kabuntagon. Yun na ang itong pagkuhan ay Candelaria. Okay, tungod kang inyong patron diya sa may diya sa lungsod sa Taguluan, kining ni ang Senyora de Candelaria man ang ilang patron. Lady of the Candles, magkaigsunan lang Our Lady of the Candles ang ilang patron diya o niya Kantago pisama gikan kini sa sa pagbasa ni Portmanteau kuan Kantago, the term is Kantago. Okay, salamat kayo. Inanara kasayon gyud ang kanang sini agatong pag research magkaigsunan no. Gumikan usab nining atong kining atong teknolohiya karon kining gulo-gulo Google magkaigsunan muna ang muna nakahatag muna nakasayon kanato tong kay sayon ra kayo kung doon natay pangitaon og research now ikumpara kung doon natay hardbound copy dia or bisan pag unsa nga matang sa libro paklion pa nimo pangitaon pa nimo ang volume magkaigsunan unsa kini nga volume kini so muna ang atong pag muna naka-advantage sa nining kining teknolohiya karon. So, usbala ko, welcome, pailuna lang mo da para sa atong talan nga mga sugid tig binaog, niya itong nag-monitor ka nato sa atong Facebook page live, niya itong sami-sami sa Oriental Provincial Information Office Facebook page, palihog ko sa pag-follow, pag-share sa naiskutan nato nga page, mga kaigsunan. Alang niya itong atong mga kaigsunan, nasunod sa paglaw, misa-misnon, lain sa ka ng official Facebook page account sa Provincial Information Office. So, ko, welcome sa atong tulubanon ang pamilya nga misa-misnon noon. Para na itong gusto nga mag-text ka na to, doon ay ipabot nga mga mensahe through text. Pwede ka mong maghatag sa mensahe. Pinagi niyo nga mga numero 0945-344-4606. So, to, 0945-344-4606. Napay lain, tulunik ka mga numbers 0939-126-7392. 0939-126-7392 o gayon man 0928-411-7418. 0928-411-7418. Kining tanan nga mga mensahe amo ko na nagdawat magkaigsunan. Inyo duman batong nangita og iyang ka-textmate. Pero wala tong hanlisan ang kuan kay basin og kuan kung nangita mong gakon diri na may willing diri nga makig-textmate nimo dinhi no dinhi sa atong kaya ang iyang gipangita man gud niya nay iyang gikuan nga qualification magkaigsunan ang qualification niya sa galito Engineer Kex nga kilalang tarong sa to matinahuron so nga matinahuron kilalang mubaw gyud makita sila may buntag kay kikig buotan. Unsa ba kabuotan kanang imong sugoon sa pagluti, paglungag og buntag, mosugot na yon. Matinud-anon. Unsa ba matinud-anon? Kana bang kanang sugoon nimo palit og sibuyas unya ihuli gini ang sukli. Mo may matinud-anon. Depende na magkaigsunan sa description sa naisgutan niya. Basta kay mo na yung ipagita, no? Okay, so nangita siya. Wala na ako magkuhan ng numbers kay basin og kuhan. Wala na ko ginganlan sa pagkatinood lang. Tungod kay naisgutan, usab nga kay basin niya madali kita sa naisgutan kay basin niya it's a prank, kung dili basin niya tinuntuhan ng atong kuan ihatag na ko sa iri.
Muna agig pagprotehir sab niya nga nisgutan. While tinud alay mo niya to makita ang imong kasinsiro sa imong paghatag sa imong mensahe, pero akong gi-acknowledge lang nga nadawat na mo ang imong text. So inana lang kay lisod po kayo gihatag na ko imong number nya day mag-text dayon unya din mosumbong diri nga sir gibinuangan raman ko ni kuan. No? So pasaylo lang ko sir ha ma'am ha kay nga kuan kay basig malakip unya mi sa kuni ratsada unya. Okay. So muna ang atong pagpinunod ka ninyo, ang atong sa atong kasikas sa atong probinsya karong nga buntaga, serbisyong paglaom dito gipegayon kini sa may lungsod sa Villanueva. Ang naisgutan nga serbisyong paglaom sa Masanandan, kini ang paghatod sa mga nagulang serbisyo sa atong Kapitolyo Provincial ngadto sa atong mga katawhan diha sa atong sa kung asa kini ipegayon. Like karong adlaw diha sa may lungsod sa Villanueva. Standby sad sa report sa itong kauban nga naghatag nini direktamente gikan sa naiskutan ang lokasyon. Samtang sa laing bayan sab ang nakabaw mo atong pasubo dito no ang kagawad Jig sa Rodriguez makigsunan no ato ning na kauban nagkaniyan to sab labi na nitong panahon sab sa panahon pa sa kampanya ito ni nahibagat yun to taas nga taon niya di na to matagna no itong pasubo din na to ngadto sa pamilyang Rodriguez gikan ni sa to sa buhatan sa PIO ang ato man guni nagdula lang magkaigsunan o dulag basketball primero nag TikTok o nagdulag basketball niya nakuha na dayon na collapse mo na dito no inana ang di na to matagna nga tong kinabuhi mo na nga kita amping og kampo kita kanunay ngayon ta malugwayan pa. Amping kita kanunay sa itong panglawas. Kung mahimo, gikan sa kanang tag sa kaplato nga kanon nimong mahurot kaniadto, karon himo anang kuan lang kanang na ang 4 or 5 ka cup. Ana. Pero sulod gyapon sa kaplato. Ina na gyapon ang kuan ha. Ina na magkaigsulan bitaw. Ang atong kuan lang yo. Magampi kita kanunay no. Magdepende kina matulog sa mga doktor. Ang imong pagamping sa imong lawas nagdepende kina kung unsay imong gisulod niini. Siyempre kung ang imong gisulod dia nga ingon tang sayod ka na nga hinubran na kini ang tambok, siguro nag sobra na kini. Ikaw na magiguda kay ikaw na ka maiyakuan. Dili man mo adto ang kanon or ang tambok sa nga imong gikaon diha sa imong baba kung di na ihungit, kung dili manduan sa imong utok ang imong kamot, nga ihungit ka lang nga nisgutan nga pagkaon. Sa nato, ikaw kayo makakontrol niya na. Mapita na sa Pilong English, it's mind over matter, makaigsunan. Matter way buot, di na muliyok. Mo na siya nga, ang kanon nga naran sa lamisa, kung dili ni mo or tambok nga nasa lamisa, bahala gahuyong-huyong na kini, gawaya-uya siya, dili ginamutog pa sa imong baba kung palaliton. Di na musulod sa muntian. Kung di mo naihungit, agi sa imong baba. Okay, so muna nga itong pagpinunom lang kaninyong tanan dyan. Okay, so ato lang nga pagpaimangon di kanina. Itong pasuos mo na ko, pasubo na to, nga to sa itong sa mga pamilyang Rodriguez. Magkaigsunan. Dito kagabi ang atong Department Head John Ag sa ubansab sa itong landong gobernador, Governor Peter Sr. Pedro Navia, nga paygayon sila sa vigil sa pagbisita sa haya sa nisgutan kagawad. Si kagawad Jigs Rodriguez ang bugto ni nakasulod na magkaigsunan no sa line-up kini sa mo kini ang line-up kini ni nila ni Governor Onabia ug man ni Congressman Bambi Mano. Now, sa laing bahin sa itong mga kasikas sa itong probinsya, ang may kalabutan kini ug mga adlaw dito ang farmers market tungod kay Miyerkules karon ug ba Huwebes bukas sa mga atong farmers market niadtong nga nagbantay kanunay nitong mga health conscious kanunay na dihay mapalit ninyo nga black rice patsada ra ba nilang black rice magkaigsoon kay itom yon. Okay, so muna kanunay tagapalit da tong kuan ako lang una na pagkunyo tungod kay usa ko sa mga gapatronay sa ilang black rice dia no. Tag 65 man ang kilo, no? Pero dito sa duha man na siya engineer, no? Ang katong wheel mill nga black rice ug katong dili wheel mill, no? Ang katong wheel mill di gid mo kaon yung bata to kay sagupalaman. Imo to sang isagol pero okay ra sa ako, no? Okay ganahan man sa gapon ko, no? Pero gusto ka isagol nimo ni sa lain nga or katong wheel mill baka
or pwede sa lain nga variety sa bugas ang imong ikuan. Kay nagkabaw mo kay sulan kung unsa benepisyo nga makuha ninyo sa kining black rice. Kay para wa pa sayod tong uban. Sukway siya sa uban nga kining sukway sa uban nga kanabang puti nga kanang na ang kanang variety sa humay nga inyong kakanahon. Ang kining black rice muning lain sa mga gitawag nga forbidden or purple rice. Magkaigsoon dili ni siya komo no, pero sa ilan ni Kiking ni Engineer Casino dito dagas taguluan ni. Kidagan man gatanon niya ang way kay gatanom nini nga mga mag-uma tungod kay ang market nini nihit sa kayo. Mao na ang monay usa sa mga kanang diferensya lang. Tungod muna nga dili kayo ga tanom ang uban na dili daghan nga mga mag-uma ang gatanom nini. So kang atong agaw buri diya sa may kratkat kini black rice nang imong ang imo nang kanon lang black rice or purple rice magkaigsunan mo kini ang ganong purple o ganong black man siya tungod ni sa gitawag nga kining anthocyanin magkaigsunan no nga mao ni siya ang antioxidant properties sa naisgutan nga bugas na kumisgot tag antioxidant panglaban batok sa cancer. Okay, so muna ang atong naisgutan nga mahal lagi dinon siya. Pero sige yung ko farmers market pwede mo diha magpalit no. Kay katura nga rin sa ako ning tabangan ato mga ganung i-mention akong presyo tungod kay para gayon man atong matabangan atong mga mag-uma mataga farmers market. Sa 65 ra ni. Kuha ko masayop no. Basin og ning kuan na more na akong pelo daw. Naka-display kanunay mataga panahon na mataga Huwebes o ginan Bernes no. Ang morning day ngadto kang busing Pritz Latar magkaigsunan abay karon sa nimutang laga karon des tagom o rasa nga dapita karon. So black rice na ang inyong kaunon. Kung depende na sa gusto ninyo. Kay kaniman kining nga naisgutan ng forbidden rice or purple rice magkaigsunan kaniadto niadtong panahon man pa sa atong dito sa nasod sa China. History ta kadali lang dito sa China magkaigsunan ang kakao nini katurang mga royal family. Mga munay ilang mga kuan. Dili forbidden kini sa kinsa nga taon sa kanabang dili ka miyembro sakop sa royal family. So kana lang kay talag sa uno mong guni siya. Humay magkaigsunan pero mo lagi na si Indira di mo kaon kay sago palawan. Gamay mo na nga kuan kanabang murag kanabitang kuan engineer kanabang dili siya hamloy kay nga imong kaunon ba dili swabe. Medyo tapunsan kanabang kaunon nimo siya murag dili siya hamloy ba dili siya swabe pag tulon nimo ba. Dili mo na siyang siguro murag napay mo sangit-sangit ka murag rough ba rough bilang English murag dili siya smooth ba dili siya smooth ang texture niya kung siyempre kay na pa may mga outer layer sa yan isgutan niya nga humay. So mo na magkaigsunan napay lain diya nga mga lagot mo sa nga display ko isgutan nato ang farmers market paimod si kanang ugmang adlaw magkaigsunan bukas sab ni 2 days duha ka adlaw kini nga pagpaygayon sa atong farmers market dinhi sa atong Kapitolyo probinsya. Sa atong mga kasikas gawa sa atong probinsya ang may kalabutan na kini magkaigsunan sa kining ang Senado by the way ang Cagayan ang probinsya sa Cagayan o ginman Pampanga gipabus sa kini sa state of calamity. Ang pagpabus sa state of calamity sa probinsya sa Cagayan, Pampanga bunga kini sa pagkusukuso sa bagyong Igay. Nga base sa report 25 ka kinabuhi na ang nakalas hindi magkaigsunan o muna nga para nga mobilize nila o muna nga kining ni ang gipaubos nila para magamit ng ilang calamity fund 5% na calamity fund ilang gipaubos kini sa state of calamity magkaigsunan muna ang kuan ato sa nga iyampo nga unta makarecover kay inon mo exit ang bagyong Falcon pero magpadayon kuno ang mga pagulan-ulan nga masinatian ilabi na dito nga dapita.
ang Department of Agriculture usab ang mipasalig nga doon na ilang ayuda nga ihatag ilabi na sa mukabat 1.4 bilyones pesos kini nga damyo sa atong agrikultura ditong dapita. Naisgutan ko man ang kagapong adlaw ang may kalabutan kini sa plano ni Presidente BBM, Presidente Bongbong Marcos, nga mag-angkat kini og bugas sumay magkaigsunan government to government na ang pamaagi nini sa pag-angkat. Dili lang yun tayo isalig ngadto sa mga negosyante kay para malikayan pa ang pagpalusot or pag-smuggling ning naisgutan nga mga produkto. Ganiman, nag-isgot ang smuggling, ang ombudsman magkaigsunan, may suspenso sa kini sa pipila ka mga opisyal sa Department of Agriculture. Bunga niya tong kontrobersya sa kanuno mo sibuyas, nga din wagi sibuyas inyong nasagol sa iyong inununan, inyong pag-isa wagi sibuyas na namanggod, pero di lang mo kabalo sa pagpangitag pagi. Kay naanan mo sibuyas Bombay, pwede ramang good nga sibuyas dahonan ang yang stock ana imong gisahon. Morga po nang bahuwa, morga po humuta na. Sibuyas sa gidyapon, di ba natanglad? Di lang kita lang mga Pinoy naanan lagi ta mo lang usahay. Di ba na ito ipaluwagan ng atong na kung maingon tang soft drinks, kinilang yun. Usahay ka, palit sa dito Colgate nga close up. Nilibog kita, mga kaigsunan, di ba? Unang usahay niya, toothpaste, na? Toothpaste, palit ng toothpaste, ha? Ina lang muna yung sa mga kanang kalibga na ito kita mga Pinoy kaysa di na ito gablihan ba ang atong ang atong mga panglantaw. Okay, so matod pa sa Department of Agriculture gay saling la ina nakadako ang damyos kini 1.4 billion 1.4 billion dili dili Mike billion, bravo, billion pesos kini ang kantidad nga damage sa atong agrikultura dito napita lang na mo kini nagkapekto sa atong supply gani man isgutan ako ni kagapong adlaw ang nga muni usas mga konsiderasyon nganong napiktado ang atong supply gatong buffer stocks sa atong National Food Authority. Kaya matag panahon ganun ay katalagman, siyempre na magginakaroon na yung atong pagpanghatag nga sa mga bugas. Saan man yun nga atong magkaigsunan o kita mga Pilipino, ang atong staple food is pagkaon maging sa bugas. Na di mangita magwanta, okay ra og mga kaliwat tag Arabo kay mukaon tag kubos. Kakaon mo kubos arpira ni engineer arpira mo nakaila ni kubos. Ang kubos engineer Glenn. Bread ni siya kanang murag apa sa ato ba. Mo na siya ang bread niya sa kwan no. Mo na pagkaon sa mga Indiano, mga Arabo. Mo na siya ako nailig sa kung kaon na nito. Mayroon magyapon nindot man siya. Mo na imong kaunon Niya magkaon sa ibutang din nila sa ilang paa, magkaon sila nga kon niya. Ngitungit na dayon. Mo na iyo sa mga kwan niya. Muna ilang lugar, Paris lugar sa atong muna ang tugbang sa atong humay lugar diri sa ato. Okay, so samtang muna ang atong magkasikas gawa sa atong probinsya o siyempre sa i-check ang atong lakat sa panahon na karubutaga kumusahon nato ang atong lakaw sa panahon dinhi sa atong probinsya o dakbayan. Now, magkaigsunan Agosto ta karon, napa mo lain nga dunduman gawa sa mga fiesta? Masingalintan ninyo tungod kay di na mo mga estudyante. Pero para sa education sector magkaigsunog angay nato ning karon. Tungod kay ang Agosto buwan ng wika magkaigsunan, kuan karon buwan ng wika. Na siya buwan ng wika. Mo nang kaniadto mi sige biga kuan sulti og kuan kana nga suni mag-tinagalog. Sumay sakto ni, mag-tinagawog. Okay. At lagi check, magkagsunod itong lakat sa panahon karabuntaga. Pilagi sa Pag-asa, Mulugan, El Salvador City. Ma'am Luz Mercado, may buntag kanyo, ma'am. Salamat o may buntag sa kaninyo din sa to stasyon o sa mga suking paminaw. With update karon adlang Miyerkules, Agosto 2023. Sa ginamonitor nga Typhoon Falcon, naka-exit na sa ito ang Philippine Area of Responsibility. Karong panahon na, walay lain nga weather disturbance na sulod sa ito ang PER.
o localized thunderstorm mo hinungdan kung adunay kalit patak-patak mga pagulan labi na sa mga bukid nga dapat masinati kini kasagaran hapon o siyo sa tabi. Karong adlaw at tibok dapit sa Mindanao maayo nga weather condition or adunay panalag sa pagdagom gawas lamang sa mga kalit patak-patak or hamubong mga pag-ulan dito sa mga bukid nga dapat masinati kini hapon o siyo sa gabi epekto na sa localized thunderstorms. Slight to moderate ang kondisyon sa kadagatan dahil sa hangin na habagat o ang kainiton. So, ang temperature maabot sa 33 degrees Celsius karon tibok adlaw oras. Philippines Standard Time alas 10:26 na sa buntag. Ikan dari sa Pag-asa District, Mulugan, El Salvador City, Luz Mercado reporting. Salamat kayo, Ma'am Luz, sa Mercado. Gikan na sa butan na sa Pag-asa, Mulugan, El Salvador City. O muna itong gingon magkaigsulan niya ni hinini na pagbiya ang bagyong Falcon na dini sa atong nasod. Pero ang kini nga mga pagulan-ulan magpadayon paghapon kini mga kaigsulan, no? Ang naisgutan nga mga pagulan-ulan. Na nagisgot ko ganina ugod sa ang mga kasaulugan karong buntaga or karong bulana gawa sa fiesta ni Senyor San Agustin. Nasa kini nga mga naisgutan nga mga naisgutan ng napailain nga mga kuan nato, no? Napailain nga mga kasulugan sa manining buwan ng buwan ng wika magkaigsunan. Pero sa di pa tawag padayon, ato sa ding paminawan ninyo ni para ilabin nato mga gagmay mga negosyante nato sa atong probinsya. Gumikan sa tiguang makubsan ang kalisod sa Luwigan, gibugda ang programang maghatag ayuda sa mga gagmayng negosyante ning probinsya. Gipirman ni Governor Peter Senior Pedro Navia ang Executive Order Number 043-2022 nga magbugda sa Provincial Microfinance Unit Livelihood for Economic Recovery and Acceleration Program kun PMULIP. Tubong sa PMULIP nga makubsan sa 15 ngadto sa 20% ang poverty incidence sa Misamis Oriental. Pinagi sa PMULIP, katagigiyon ang micro, small, and medium enterprises sa kikinahanglang pundo para sa ilang mga panginabuhian. PMULIP meaning Paglao Microfinance Unit, Livelihood for Economic Recovery and Acceleration Program. That is PMULIP. Isa nga akong commitment during campaign period is paglukat sa mga negosyante gikan sa 5-6. Basig inyo kung maubanan. Misamis ron, pagiglambigit sa Provincial Cooperative Office para sa dugang kasayuran. So para sa itong mga kaigsulan, mga negosyante, at least nga inyong kanunay naman yung ipabati di kaninyo para nga magiyahan kamo mga kaigsunan kung unsa nga asa ka mo mudool, asa ka mo dapit kinsa makaabag kaninyo, ilabi na sa inyong palambo sa inyong tagstagsa ka mga negosyo. Now, balikan taning linggo ng wika. Actually, kaniya to, linggo ng wika man no? Kaniya to magkaigsunan, linggo ng wika, week lang ni siya. Panahon ni Presidente Fidel Ramos, yan yung gi-extend. Gi-extend. Dugay na mo ni siya para pag-recognize. Actually, balaod kini magkaigsunan, no? Kini nga kasaulugan nato linggo ng wika, karon na mo ng buwan ng wika magkaigsunan. Madunduman ako ni panahon pag estudyante patang nga nagsige ra tag tinagalog, no? O taga kuan. Muna usay maglalis may niadto ka panahonan kung unsa bagyo ang atong national language magkaigsunan is Filipino. Ang uban pilosopo miyon sa nga Pilipino, Tagalog bagyo or kuan. Ato sa lang nga ipanapling gamay kon kay kung lantaw na to ang mga lingwahe na to sa Pilipinas magkaigsunan, labihan kay kadaghan, labihan kay kadaghan, tanawon lang gud nimo ang kuan. Dinilanta sa di kita matuglayo, Nga dito matuglayo. Tanawon lang gani ang kini nga sa mga Muslim. Ang Muslim magkaigsunan, doon na sa 15 ka mga tribo. Sino ka nga 15 ka mga tribo? Lana ang mga Tausog, na Maranao, na Jama Mapun, lay Badyaw, lay mga unsapadya, magkaigsunan. Lapay-lain nga kuan. Badyaw wala kay kuan na kanang nga mga naiskutan nga mga suko-iskutan na sa kinatibukan na ang Ilocano, Ilonggo,
or Hiligaynon magkaigsunan nila pinulungan na Cebuano mo na ang usa sa mga tong kanang nga mga regional nga mga language nato. There is Mindanao, puros Mindanao, dinhi nato mayurya man ang sulti nato og aura dunay mga pinulungan nga mga Binisaya. Mao kini atong akong gigamit karon. Pero mo lagi ni usahay nga kanang naang unta dunay maingon nga panahon unta sa kanang ang ato ta mga lideres sa panahon tungod kay labi na ning atong kaya ito manghigugmaon ang usas mga katuyonin nimo ang pag-ila o pag-adaptar ginato sa itong kagulingon nga lingwahe. Nalantawag yung itong mga lideres magkaigsunan. Nayuban mo kumintosan nga, ano magpunay masig English? No, pwede sig English, hindi man natong lingwahe. Tinod ito, dili na itong lingwahe. Iya man na sa kwan, iya na sa mga Amerikano, iya na sa mga British magkaigsunan, o laylay lang ang ilang tunada. Pero ilan lang nga lingwahe, dili man nato. Muna nga kaniadto, muna nga si Presidente Noynoy Aquino, kada mag-speech siya, siyang suna niya, tinanggalog gid ang kuan, nalagi sagol yang English ginagmay. Pero mayorya, kay doon naman ko uban, moingon din sila nga, si Roy, mag-angay gid nga mag-English tungod kay ang audience, depende mo guna sa audience. Okay, depende bitaw sa audience. Ako sumitido ko na. Lagi, kaya doon ay mga foreigner nga nakinaglan nga imong ikiter. Pero nga naman lagi, nga kung tuwa ta sa ilang lugar, di man sila pwede di man lagi sila tinagalog. Di po sila sulting magspunay, mas sulting English. Unya niya din sa ato inoon, nga dili atong lingwahe, maningkamot nga mag-English. Kay para lang ikiter para kanila. Tawag galing ninyo na. Ha? Inuktuki galing ninyo, di ba ka nang kwan engineer, di ba ka nang ingon ta nga, muro magsalikot kayo. Ha? Muadto ta dito sa ila, okay, sige, depende sa audience. Para nga mag-cater na to, kaya na may mga foreigner, mag-English ta. Okay, English, larga. Nga, pero nga naman laging muadto ta dito sa ila, di po sila magtinagalog, hindi sila magbinisya. Sa to pato lang yung i-adaptar, o ato lang yung palaga ko noon, ang nga naiskutan nga mga lingwahe, nga dili ato, sa laktod, magkaigsunan. Muna usa sa mga ngay na to, ngay nagtukan. Mga kaigsunan kini tipik sa ato nga naiskutan tali tungod kay karong bulana ay kaduang adlaw karon sa bulan sa Agosto mao ang pagsugod kini sa gitawag nato kasaulogan sa buwan ng wika. Og dunay komisyon nga nagahandle nini magkaigsunan mao kini ang komisyon ng wikang Pilipino or KWF komisyon ng wikang Pilipino. Dunay komisyon nga nagatutok nini. Mao magani nga kon atong iyatong ipaambit unsa gid kami nung danon. Sa uban bitaw, like Japan, magkaigsunan. Ang Nihongo, Lipongo, nga ilang pinulungan, ilang ginagagapraktiso, ang English, let's second na to nangagwan. Well, angay na to nga ipasigarbo, angay na to nga ipagarpar, nga may kita may istorya, English, next kita kita manggali ang last gagugulot na to, kaya ang mga Indiano sab, may mong kuno mo English, pero sa likod lang usay, may lang silang manila pangluto nilang mga street foods makaigsunan nga wala dito ngayon na nga mga putay. Well, tinuna usan lang sa mga asset na to. Pero kung iskutan na to ang atong kagalingon gyud yung tagapagtutok na to sa atong kagalingon nga lingwahe nga ita. Kaya di kita mo atong layo. Ano ita dinhi sa atong lokal be. Tanaw na lantawar gud yung opisina sa atong regional police office, mga halos na sila mga Bisaya dinhi sa atong reyon. Nas Camp Alagar. Tanaw kay mga istorya ng uban dia, mga Bisaya kayong dako, klaro kayong Bisaya magtinagalog. Nganong nakabalo ko nganong nakasulti ko tungod kay ako sa una mag-interview ko. Klaro kay nga dinhi tayo kagenduro nga mga opisyal magtinagalog. So mag-usay makahangadangan ta nga di pa man karon buwan ng wika. Nga no magin nga magtagalog man nga mga Bisaya man kam ebanghilista tanaw paminahoran ninyo ng mga kundi mga Bisaya mga Bisaya man kay nga mga pero magtinagalog. O tingala ka nga kuan. Lao lataw para na ako magkaigsunan na maguna sa curriculum mo magani nga sa curriculum na to sa atong education system na gitawag na tong mother tongue. Tungod kay kita mismo sa atong kagalingon nga lingwahe di ta kabalo. Imagine nimo ang imong estudyante, moingon ka mag-drawing mo unya moingon manghulam siya.
Please, can I borrow your roller? Ha? Uy na. Di ka ba? Muna yung mga butang, mga kaigsunan, nga may mga katawanan na. Muna nga na, paulam ko roller. Ha? Ka na bang, makakatawata sa mga sitwasyon nga mga kuan. Kini, ako na nang-relate tungkol kay buwan ng wika karon magkaigsunan. Ato lang nga, ilong tukad sa mga diyot. Kaya isit maka nga, tungod maka sa atong doon natin pagigugmas na kung liyo na itong pinulungan o rato lang yung pagarpar nga kabalutan ni nga lingway. Sa pagkatiroon lang, like ako mga kauban din engineer lang, kabalo man siya Tagalog, kabalo English, o kabalo Bisaya. Tulo ka lingway, yung laman, ayang kabalo. O kabalo po di siya maging Espanyol, habla Espanyol. O di siya. Ano di siya? Wala. Kwanto, katong Latina, kanang kwan na siya, orasyon na siya. Engineer, ay kayo na gamitan ng sekwan. Kanang isikriya mahiri pursali. Ay kayo na kay password na nga kwan. O sige, password na niya sa iyang computer. Kuna, sagrado na. Now, magkiksulan ka, muna ito lang taon. Ito nga kwan. Now, siguro may yung nga, mas may significance sa rin nga kwan. Kaya para kanin nyo, nanuwan na yun inuktukin yung mayo. Essential o vital ba kaigsunan ang language diya sa hapsay nga pagpadagan sa usa ka organisasyon. Okay. Imagine ko ninyo, bisan gani ang mga amang atong nga paggawa na naningkamot gali nga may istorya nga para doon lagi mo gawas nga language sa iyang baba. Alala pag kuan. Now, muna sa kaimportante kayo, ang lingwahe magkaigsoon or language nga mo gawa sa itong baba. Mumita na maingon na ito mo man nga dili maniwaminyo si Engineer Glenn kung panalitan walay ni guwa sa iyang baba diya sa pagpangulitaw sa iyang asawa. Ay buntag ni mo diya, Mrs. Francis. Kay, kung wa pala niya, ni gula nga lingwahe sa iyang baba, ingno man na siya siyang asawa kaniya o iyang uyab kaniya ito nga, Absalon man. Absalon. Kana si Absalon niya Cakes, gawas nga doon ko yung Absalon nga angkol. Absalon nga tinol ngalan, angkol na ko, tuwa na tanto sila nga kalibutan, mitaliwan Kana bang di ka kaingon kasi Absalon, kana siya nga personahe, dili gyud pakasulti sa iyang gibati ngadto sa kababae. Muna siya nga, imo ding tawag Absalon kamang dako. Muna siya ang personalidad niya. Now, balikan na to. Lingway, buwan ng wika magkaigsunan. Muna ka importante ang lingway or language magkaigsunan. Sa significance niya na. Dili mo mga minyo kung dili ka makadiga. Gawa siya itong uban kay maingon mo na siguro siya Sir Nip, mga naman siya ay, kung alam mo ko niya, gunit na mo ko dito sa kamot. Kuya usad gunit sa kamot, alam lugar na kuan lang. So, kini nga mga, muna magkaigsunan ang usa sa mga ato lang nga paghatag tuod kay siguro napay-daganan pa kayo ang wa masayod kung unsa day kining naisgutan ang celebration matag bulan. Ato lang nga dunay mga dagko kayo dunay kabahin kini sa atong kultura. Kabahin sa kini sa atong pagpadagan sa atong gobyerno. Kabahin sa kini sa pagpadagan sa matag organisasyon. Ako kabaw magkaigsoon kung di mo magkasilabot ya karon mo mag-sign language may mong dili tulin ang inyong pagpadagan sa inyong organisasyon. Imagine ko ninyo kung palalitan diya mo, example talang Del Monte. Imagine ko ninyo kung palalitan puro sa mo sign language di ka na mahurot og apil og galing ng mga lata diya. Abi ninyo og kuan dili na mga sulod sa tarong ang naisgutan nga mga pinya. Ano na importante magkaigsunan, no? So, doon na ko gitaglaw nga interview. Actually, nakuha na nako yung numbers. Ang atong regional kuan ni siya sa Filipino Department, siya ba ang regional head nato sa Department of Education Regional Office. Then, nangay ko kang akong kanhi ganiya maestro magkaigsunan Professor Marino Dal, no? Dr. Dal. Nangay ko diya kuan, no? Reference og nagpatabang ko ng iyang gihatagan kanang akong contact number. Siguro ako lang inabiyon sa masulod na to nga mga programa, no? Magkaigsunan. So muna,
ang sa mga kuan nato, no? Og kato to isgutan kay unsa ba ang kuan na og palitan dula ning buwan ng wika, magkaison kaniya to linggo ng wika, it's a week lang. Usa ka semana karon dili ni siya usa ka semana kundi usa ka bulan na gyud pinagi usab pag kay kaniadto panahon ni Presidente Fidel Ramos magkaigsunan anay isgutan ng pag iya nga gipataas ni, okay? So muna ang sitwasyon, okay? Magkaigsunan ato sa nga i-check ang kuan sa mga engineer ang mga nasi DM dia atong kuan na kay nganong to silong ipasagat to interview nga di gisak nganong di pagigakabal hining kuan ni Kiking dia sa iyang kuan listan siyang sini sa payroll magkaigsunan. At sa i-check ang situation report gikan sa itong kauban. Kumusta na to ang serbisyong paglaom diya sa may lungsod sa Villanueva. Kaya buwan ng wika magkaigsunan ha. Magtinagalog mo magtinagawog unsa man diya ang kuan basta kay dakalay gitaglasan nga may nabi niya na ako lang nga i-plastering maayo ang naisgutan nato nga kini bang kasaulugan o kini kabahin kini pagsaulog sa buwan ng wika karong bulan sa Agosto. Ornamenta magdaot sa taga mga report sa gikan sa itong mga kauban nga nagka-plaster katag karon sa nagkini bahin sa atong probinsya. Ato sang standby sa report ang ilabi nato sa itong isgutanan ni karong buntaga ang may kalabutan lagi pagpadayon nato kining sitwasyon nato pag-angkat kita na pag-angkat o sitwasyon nato sa atong supply sa bugas din sa atong nasod ilabi na din sa ato sa probinsya. I-check sa nato ang report serbisyo paglaom diya sa may lungsod sa Villanueva. Ma'am Ellen Milahinaw sa mong report, go ahead. Yes, mahaya puno sa paglaom nga kabuntagon, Boss Roy, ug sa atong mga suking tigpaminaw ning atong matag adlaw nga tulumanon ang pamilyang misamis-non orahon. Boss Roy, kasamtangan gipahigayon karon ang serbisyong paglaom sa pagpangulat sa atong amahan sa lalawigan, Governor Peter Senior Pedro Enabia, dinhi sa poblasyon Villanueva, Misamis Oriental. Ubay-ubay nga mga serbisyo, Boss Roy, no, ang gituno sama sa libreng medical check-up sa mata, dental service, libreng tambal, family planning, konsultasyon sa mga MAPDOS, libreng bakuna bato COVID-19, national ID assistance, legal counseling o provincial microfinance unit, livelihood for economic recovery and acceleration program or atong gitawag nga PMULIP. So nakigduyog usab, Boss Roy, ang Philippine Statistics Office, Department of Foreign Affairs, alang sa sayon nga pagproseso sa mga dokumento nga gikinahanglan sa katawhan o social services sa mga senior citizens, kababainhan o kabataan. So, Boss Roy, mismo si Governor Nabia ania dinhi kauban ang iyang mga sangguniang panlalawigan ug ano na po diri, Boss Roy, ang representante sa atong 2nd District Congressman nga si former Nancy Madhos, Boss Roy. So, Boss Roy, sa mga kalihukan, gidistribute sad ang 47 bagong scholarship, scholar ko ng bayan sa pagpanguna ni Governor Peter Senior Pedro Anabia. O aduna po gipahigayon nga cash assistance nga nagkantidad og 5,000 alang sa mga nasunugan dito sa poblasyon 3 nga nahitabo niadtong Abril 2023. So, live mismo si Governor Nabia sponsor ang yan hindi alang sa pag tuta sa mga priority projects o mga linguo sa mga matag Misamis nun. So live na lang dinhit sa poblasyon 2, Villanueva, Misamis Oriental. Kini na lamang si Ellen Milahinaw sa kanunay pamilyang Misamis nun unahon. In behalf sa ngalan ni Congressman Bambi Imano, ang representante kini ang iyang gipadala dia si kani board member Nancy Mano sa dia sa lungsod sa Lagindingan kini, no, napo dia ang extension office ni Congressman Bambi Imano. So siya nagrepresentar dia sa serbisyong paglaom karong mga panahon na. Magkaigsunan ang may kalabutan na kining naisgutan gikan sa atong report kalihukan sa Kapitolyo Provincial kining serbisyong paglaom anita sa kalihukan labi na ning farmers market magkaigsunan. Ang pagpagayon sa farmers market nga ni duha na kini kadlaw gay pagayon. Yung na nabati ngadto nga kang
kining atong agriculture head o atong veterinary head magkaigsoon, veterinary office head, Dr. Vince Resma, nga duha ka adlaw na lagi pegayon sugod kini sa adlaw nga matag adlaw Huwebes na kini og matag adlaw Biyernes magkaigsunan ang naisgutan ang gihimo kini nga kalihukan. Og sa masong ingon, ug babatong adlaw dayton sa rim ato ni check na kay dunay mga dagko kayo ang mga negosyante, ang mga department store nga diya mohimo sa pagpangumpra sa ato nga naisgutan ng ang atong farmers market. Sa iyo kuna, pwede ka mo diya mamalit magkaigsunan kung gusto mo. Nasama sa kong gimension kanina nga black rice. Okay, rato na diya. Kung dito mo sa mga department store, dako na kayo ang kuala na. Rusyo, ato sa i-check. Ato sa i-check ang report pinagi ni Sir Nephilim Diaz. Nanukad, kumusta na to ang farmers market karong mga panahon na? Kumusta ba, Sir Nep, karong mga panahon na? Yes, Boss Roy, makapalit na ang katauhan sa mga produkto sa farmers market sa Kapitolyo Provincial matag Huwebes hangtod Biyernes kada semana. Matod ni Provincial Agriculture Office, Agribusiness Operation Chief Barbet Roa, agi kini sa pag-iuban sa pagro sa Department of Agriculture ubos sa programang kadiwa ng Pangulo ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kauban usab ang nagkalain-laing ahensya sa gobyerno. Gidugang ni Roa, tingwa usab sa pagro nga madugangan pa ang mga produktong baligya sa mga mag-uumaning lalawigan. Base usab sa datos sa Pagro, mukabat sa kapin 340,000 pesos ang ginatibukang halin sa farmers market sugod sa adlaw sa implementasyon sa pagbaligya sa adlaw Huwebes niadtong Hulyo 20 ning tuiga. Gidugang usab ni Roa nga magpadayon ang display sa mga produkto kada Huwebes ug gitun-an sa Pagro ang posibleng pagbaligya sa mga mag-uuma kada Sabado. Kabahin kini nga kalambuan sa paglaom strategic direction ni Governor Peter Sr. Pedro M. Munabia ubos sa letrang A kun Agriculture Development for Poverty Eradication. Update ikan sa Provincial Agriculture. Yes, Boss Roy. Okay, ang nga naiskutan ba nga kining farmers market nato diya sa naiskutan ng kining gipegayon kay adlaw kuno man adlaw Huwebes naman ni pegayon og Biyernes. Now katong initial nga information nga to nadawat, mao katong may kalabutan na kini sa katong doon dagko kay mga department store nga magpegayon sa pagdiya na pagkumpra sa ato nga farmers market. Positive ba ni, Sir Nep? Mao ka natong hulatan nga kalihukan, Boss Roy, kay base po sa imong nasagap mo impormasyon, akong pong nahinabi ang pipila kadakuan sa pagrong magbisita ang mga dagko nga supermarkets diri sa atong lalawigan sa Misamis Oriental aron na nga makig-negotiate sa atong farmers market. Din akong nasabtan ang atong farmers market mo mag-supply na sa mga produkto para sa ilang mga supermarket grocery, Boss Roy. So ato na ulat-ulatan nga kalihukan, Boss Roy, kay karong Friday man kuno na mahitabo diya sa farmers market mismo, Boss Roy. Okay, sa Friday pa day abin ako Huwebes Thursday to og mga adlaw no. Friday pa rin tibong feedback nako no. Og kuan so Friday ang good news kini para sa mga mag-uuma, Sir Nep, no, kay at least nga nalagi sure po nila nga market para sa ilang mga lagot mo. Okay, so doon pa kay idugang dia, Sir Nep, kuan nga report. Yes, Boss Roy, posible usab nga general na gid ang pricing sa atong mga products sa atong mga farmers dira sa farmers market, Boss Roy, tungod nini nga kalambuan kining pag uban sa atong mga supermarkets sa atong farmers market, Boss Roy. So mao ka lang itong dugang updates agikan sa Provincial Agriculture Office. Ako si Nephilim Diaz sa kanunay PMU Pamilyang Misamis nun unakon. Salamat Nephilim Diaz, magkaigsunan may kalabutan sa ipegayon na sabang farmers market nato dinhi sa atong probinsya. Sa kini kamayong kalabuan o development para sa itong mga mag-uuma. Ilabi na doon na gipangtanom diya nga daganan kay nga mga lagutmon, magkaigsunan. O sama sa ngayon na to, kami mismo sa communal garden na to, sa Adapt a Barangay, mimo kami sa pagpananong sa among garden. Dili among garden. Among apil may garden kay Adapt a Barangay man. Nabato kik, so makita to lang to diya, itong kuhan. Talaw niyo ang kuhan, atong pagpananom dito sa kining Barangay Lubilan, magkaigsunan. Ang naiskutan na
naisgutan nga garden. Kining garden kuan kan dako-dako sa ni siya nga garden bakilid lang. Kaloy sa Joshua man say na na kuan mo natison or na naligid dito magkaigsunan no. So muna ang usa actually mga related na ni or mga kabaang kailang nga doon mga relasyon kini nga naisgutan nga mga programa sama sa barangay, Food Always in Daong program, kini farmers market at pagsiguro pag-abang kini sa mga maguma nga masiguro nga doon na sila market sa ilang nga mga produkto. Mo ni usa nga na mo ni usa sa mga problema sa atong nga mga sa usa sa atong kanang atong mga maguma sa Luwigan. Magisunan tuwi lang ko ninyo. Tuwi ka maguma sa ta ang matag panahon o matag pugas na to sa itong mga mais niya o matag lusok na to sa itong humay o matag tisok na to sa mga kanang bini sa itong mga utanon, usa sa itong ganoon dayon, mao ang asa baka alam mo ni Baligya. Unsa baka nga naiskutan na nga, unsa baka nga, asa baka nga, unsa may pilay presyo nini. Baka na ko ni Baligya nga merkado. Asa itubod na ko ni, ibiyahe ko pa ni Cagayan de Oro, ibiyahe ko ni Cebu, ikarga ko pa niya ko pa rin ipanghagad ngadto sa nagkadiyong nga mga nagkadiyong nga lugar o asan napita. O na yung sa magkaigsunan. So muna, nga kami mismo, ning ka matug naka-integrate pa ning naiskutan nga communal garden, muna nga kami sa mismo, o muna yung usa sa mga direktiba ni Governor Onabia. Nga kamo mismo nga mga empleyado sa Kapitolyo Provincial, maningamot mo, kamo maghands-on mo sa inyong sa kanang kining kalihukan sa barangay para kamo sad mismo masayod ngay na day kalisod pero kaya raman ni Engineer Glenn ang pagpangas sa tong kuan pero okay sadya kay di ba sa matugbangan tong kuan manok kuno nga kining niya ang Bisaya ano na iya siguro na interview ang manok kay iyo man siya nga manok Bisaya na day manok kay English kabalong English ang kuan mo na magkaigsunan lang sa mga sitwasyon. O niya dayon, mas nindot mo kayo. Depende na po na, no? O na nga, magkaigsunan na itong kanatong department head, kailan nagkakalo og blow, magkaigsunan, Jun Agsa, kauban niya natapan niya si Shaira, nga nag-ibot yapon sa mga sagbot o pagkuan. Mula magkaigsunan, no? Katong isa, nga kuan, no? Duha mo na, cakes, no? Ang kuan. So, muna ang pagkuan, si Mambil ng kuan, no? Nadia, muna ang kuan na to, muna ang communal garden. Na timing lang magkaigsunan, gumikan kay ang communal garden. Bakilid ba, no? May lain nga kuan. Kaya ilang magipangita, di naman patang, no? Gina na ko nga, available nga ang pwede na to tamlan sa mga utanon. Pugay kina magkaigsunan no o Shaira gani nga kuan na si Makmak napod si Jack Sparrow dol sa naka-green si Kapitan Obidencio nang naka-stripe dia o si Ma'am Richelle Cadabiro nang nagkalo dia og gray si Ma'am Reds nang nakakalo dia og pido-dido pido-dido na wala sige pido-dido man ako lantaw mo na siya black nga na kan si si Mamimil tiya mo na yang ako grabe nga ko na usa ka oras yang layo ganang mga sagbot dia nga kuan unya dayon mo na magkaigsunan no si Klang si Ma'am Klang interina magkaigsunan to siya ba tagan sa diyang nga naibot og daghan sa na pugas ni nga mga kuan magkaigsunan nga kining niyang lagot mon. So muna atong si Jun Ags nang to sa ibabaw nga portion nga bahin. Okay, so sumakbak munay paspas kayo mo pugas magkaigsunan og nitron sa tanglad dayang ikon o tangkong nga aplan. Ano magkaigsunan palagi si Kunda Engineer Glenn. Okay, so nagtago sila lang nga kiking so sila maapil diha magkaigsunan. So muna ang atong gipigayon nga adap barangay communal garden to magkaigsunan sa barangay Lubilan. Check sa ato dugang report nita kay Ma'am Jane gikan sa atong gikan diha sa atong farmers market kalihukan sa atong Pagro office dinita sa atong kalihukan na kini sa
kining MOPG. Ang MOPG magkaigsunan, doon ay pagayon nila nga BLP. Saan yung BLP ba? Tanan natong BLP. Basic Literacy Program sa tanan nga mga sa mga kwanda. Sa mga kwan kining ang katong iya Jane. Okay. Dito sa jail mismo. Katong iyang number. Talan na tong kwan kay nagpaygayon sila sa ilang graduation man siguro. Kaya ang mga kaliw usas mga programa magkaigsunan sa atong Misamis Oriental Provincial Jail mao ang paghatag og dugang kahibalo ngadto sa atong nga mga PDL o person deprived of liberty. Kung nga mga diha sa Nas Bilangguan. Now kini na iskutan nga mga preso mao ang katuyuan nini mao nga aron maprepara sila panahon nga mogawa sila gikan sa atong rehabilitation center sa MOPJ, equip na sila dunay day sarang nila nga sudlag trabaho tungod kay doon naman sila kay balo. Sa to pa, sa lagtod na to, nawa ka lang pasabot nga nadia sila sa bilangguan na deprive sila sa mga kaibalo o edukasyon. Nga ngay nilang matun-an nga mo'y magamit nila panahon nga mogawa sila sa naisgutan nga bilangguan. Ma'am Jane Salibaw, direktamente diya sa itong MOPG. Kumusta na, Ma'am Jane? Go ahead. Yes, pa yung buntag kanimo Boss Roy sa atong mga suking tigpaminaw ng atong tuluman ng pamilyang Misamis noon unahon. Live kita karon dinhi sa Misamis Oriental Provincial Jail kung nasa gipaygayon ng graduation and completion ceremony alang sa atong mga persons deprived of liberty. Kini nga pagtapos ipasiugtahan sa alternative learning system of Department of Education kini special nga kitagana alang sa mga inmates aron makalampo sa ilang pagtungha gikan sa elementarya hangtod sa junior high school level nakip na sa basic literacy program. Sa mensahe ni MOPJ Warden Robert Roy Bahian, mao kini ang pinakaunang higayon nga nakalampo sa mga PDL gikan sa tuig 1900 sa Isinta. Ani ang mismo sa kalihukan sila Executive Judge Honorable Arthur L. Abondiente, Public School District Supervisor Dr. Pio Bagares, Division of Person Dr. Joanna Ruby Presente, Mr. Edilberto Oplenario, MOPJ Teacher in Charge Ms. Jovelyn Romeo, Chief of Staff Sheena Ria Pailnar nga may representa ka Governor Unavia guban pang mga dinapit ka bisita nagit na ang mga ginikanan o pamilya sa mga migraduar nga PDL. Tinguha ni Governor Unavia nga mahimo kining tulay alang sa bagong sinugdanan sa kinabuhi sa atong mga binilanggo isip pagpangandam nila kung ugaling sila mahimo ng gawas nun. Napamatuod sa kini nga dili babag sa ang pagkapiniriso aron makatiwas o makatapos sa pagtungha. Subay kini nga kalihukan sa pag-ground development agenda sa gobernador sa Letrang Due kung unified efforts for health and social services delivery. Update gikan dinhi sa MOPJ. Ako si Jane Salimbaw sa kanunay, pamilyang Misamis na unahon. Ma'am Jane! Ma'am Jane? Yes, Boss Roy. Yes, Boss Roy. So man kanang graduation na nila o niya nagipangatag po nila nga mga diploma daw or certificate dabay ilang mga ginikanan rumalas kinabuhi nga gitugot nga magkasulod. Yes, Boss Roy. Special gayud gani nga seremonya Boss Roy no tungod kay nakasaksi gayud mismo ang pamilya, mga ginikanan, asawa ug anak sa ato ang mga graduate dinhi sa sulod sa MOPJ. Yatagan sila pagtugot Boss Roy tungod kay special kini nga adlaw alang kanila. Sila ba tanan, Ma'am Jane? Boss Roy? Sila ba tanan ang nag-graduar diha? Dunay 41 ka mga mi-graduate Boss Roy nga gilangkuban sa pito ka buok ang mi-graduate o boss sa basic literacy program. Doon na po'y napulo alang sa elementary nga level o 24 alang sa junior nga high school Boss Roy. Okay. Depende na sa kwan, no? Pero nais po din ilang, kinakita na ko nagtuga po, no? So, salamat kayo, Ma'am Jane, sa niyong report, Ma'am Jane, Salibaw, magkaigsunan, o kanang naisgutan nga nakita niyo sa may tuo nga bahin sa yung screen ni graduar na la, Engineer Makmak Mapariha magkaigsunan. Dugay na na ni graduar. Gikan ka, Ma'am Jane, anita sa report, gikan ka nga, Ma'am Rage, ang may kalabutan na kini, niyatong Tibo Cure Hospital dito sa Davao City.
ang kini nga naiskutan nga balay tambalanan magkaigsuhan para nitong wa masayon. Mao kini nga naiskutan nga balay tambalanan nga espesyalista sa mga katong dili mga deformity sa atong nga lawas, no. Unya ilang nga nagpaygayon sila sa naiskutan nga evaluation dito sila sa may El Salvador City. Unya gilantaw nila ang naiskutan nga mga pasyente nga pwede nga makabenepisyo nini nga naiskutan usaba nga pag-opera, no. Nakita dito nga nay deformity sa iyang tiil or sa mga buktod baka mao ni magkaigsunan ng usa sa ilang nga mga katuyuan dito. Ato i-check ang detalye, Ma'am Rich Maygay sa mo report, go ahead. Mahayag og puno sa paglaom nga adlong Miyerkules, Boss Roy, ug sa tanan natong suking tingpaminaw ni atong programang pamilya nga misa-misnon unahon. Nahatagan gayud sa dakong paglaom ang mukaba 32 ka mga kabatanunan, human napatigayon ang Tibo Cure Mobile Screening kon assessment. Gani nakaday ka mga kadagkuan gikan sa Tibo Cure Hospital for Children nga nagikan pa sa Davao City ngadto sa paglaom development agenda ni Governor Peter Senior Pedro Onabia. Subay sa ilang tinguha nga makatabang sa mga kabataan, kini magsilbing paglaom sa tanang misa-misnon, labi na sa pagpataas sa ilang kumpiyansa sa kaugalingon aron makabot ang ilang pangandoy. Hatod niini ang libreng operasyon sa tanang dunay kabilinggan sa panlawas o deformities, sama sa bowed legs, bali o gasakita nga mga bukog, club foot, knock knees, tang ug lip tie, nasunog nga panit, hernia ug uban pa. Si Tibo Cure Children's Hospital Patient Support Services Director, Ms. Elvelen B. Fernandez, misaad ngadto sa tanang pasyente og maginikanan nga makabaton sila sa zero hospital billing og malibre gikan sa transportasyon paadto sa Davao City hangtod sa mismong pangopera og lakip gikinahanglang post-care and treatment processes. Kini nga inisyatiba gipangunahan sa Provincial Social Welfare and Development Office uban ang City and Municipal SWD officers sa Westing Bahin ning Lalawigan. Kini nakalatid sa paglaom development agenda ni Governor Onabia ubos sa letrang U kun Unified Efforts for Health and Social Services Delivery. Update gikan sa PSWDO Miss Or. Ako si Regian Amor Maygay sa kanunay PMU Pamilyang Misa-Mison Unahon. Iya sa report ni Ma'am Rich, magkaigsunan, ani siya ta sa itong mga mensahe na ginapos sa itong programa, napupos ang itong oras. Gikan kang Marlon Di Horas. Good morning, boss. Idol, isyagit ko diha sa akong Brad nga mudagan og sa kinsyal kasi kinsa man ha. Dagan ko no sa barangay Tuod. Barangay Tuod. Mantikaw. Mantikaw ba ni? Si Richard Panorel, gikan kang Marlon Di Horas magkaigsunan, no? Muna magkaigsunan ang naghatag silang mensahe through sa atong Facebook page live. Magkaigsunan, wala tayong iyong oras. Salamat, kiniyo higala sa nginan sa ngalan sa akong mga kauban sa technical newsroom ug sa admin department sa Provincial Information Office. Kiniyo higala sa nginan Rayuaga sa kanunay moingon PMU Pamilyang Misa-Misnon Unahon. Paminawa ang mga programa o proyektong gipatuman para sa katawan sa lalawigan ubos sa pagdubala ni Governor Peter Senior Pedro Onabia. Ang mga programang pang-agrikultura, programa sa paglawas, programang infrastruktura, programa sa mga senior citizen, programa sa mga kabatanunan, programang panginabuhian, programa sa turismo, programa sa patas nga pagpahat sa resources sa lalawigan, aron hingpit ka nga magkasalmot sa pagpadagan sa lalawigan, pakiglambigit, pakigtambayayo ug salmot sa diskusyon sa atong programa sa kanginan sa mga istasyon sa radyo sa programang PMU Pamilyang Misa-Misnon Unahon.